Live na me. Yes, hello mga kaibigan! Yes, hello mga kaibigan! Hello followers! Hello! Never thought I could say What? blank so good, make up relocate. Guys, nag-post na may episode 32. Next up, episode 33. Play daw something. I'm listening sa live. Next up, episode 33. Play daw something. I'm listening. Okay, great. Alright, we are live. Hello. Wala pa di ay. Okay, sige, go. Let's go na. Let's go. Yes, I'm hello. so energized. Order in the court. Objection! Order in the court. Why do I? Huh? Nothing. What? Wala man. It's okay. Ano yung orientation? Ano ba? Ako ang giliso siguro kaganina. Ay, maliso di ay ni. Ay, wala ka kabalo nga maliso. Ano, wala ko kabalo na maliso di ay ni siya, guys. Wala siya kabalo nga maliso di mo microphone. Yes, wala ko kabalo. And I'm so dangas in the video. Yes, it's okay because I am too. Yes. We are the Dangas sisters. Yes, we are. Yes, we are. Because, why are we the Dangas sisters? Because we, Sala ni Jonah Porkes. no, Ay, hala. because we have a lot of information. Sala ni Jonah Blank. Our brain is 200 terabyte. Order in the cart. 200 terabyte. Sala That's ni what we Jonah are. Blank. That's what we are. Te, nakaayos lagi ka karon te. Because we're going to the mall later. Guys, nakaayos siya karon. Iyang buhok kay nakahikot. Yeah, because we are going to the mall later with the children. Magusa mo sa mall. Ngano hayag naman po kumurag white lady? Magusa mo sa mall. Magpalit og toy sila sa ilang savings. Na sila savings, magpalit sila og toy. Ay, dili na sila moagi og Shopee. Dili na sila mamalit sa Shopee. Number one lesson in life. Ay, kadali ganyan. lang. Unya na nato na istoryahan bi mag-intro sa ata. Sige na, go. Tesa na ko'y plema. You're in the first place. So good, make a relocate. Didn't know I could say. So good, make a relocate. Like it was your idea in the first place. I just wanna let go, free fall.
I just wanna let... Yun na. I have a drink of water. Can I have a drink of water? Wa man dahil ko nag-prepare og a drink of water. Walat lang, guys. Guys, painuma sa may tubig kay bago lang ko na mag-meeting. Ay, hala, maraming Nag-business salamat meeting. naman. Hala, na kami PA, guys. I'm so proud. I'm so proud of my husband. Thank you sa ato ang PA. Kasi natayan yung blank. Then I can say... I just wanna... Marami pong salamat, Ginoo. Kaya ano? Guys, sino kay kog agtang? You should appreciate. Ting! That's a diamond in the rough. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We publish a Bisaya podcast episode every week. So, sugda na nato. Hello. Naulahin na sad, guys. Naulahin na sad ko. Naulahin ko mga 1 second lang sa intro, pero sige lang. Okay ra na. Ay, pwede man ako na i-edit sa sa post. Aha. I'll edit it in post. O niya, guys. Hello, good afternoon po. Good afternoon. Yan lang kay nagplaster ko sa ako ang tabs. Alright. Okay, I'm back. Nangutan ako kang Darling kung asas lang mga tuon niya kay nganong ayos siya. Ayos man jud ko perminti. This is my normal. This is me. This is like my daily look. My everyday get up. Okay, What and do we you mean? publish a new episode every week. Manglakaw mi niya kay magpalit daw og toys ang among children from their savings. So, mo na siya. O sa actual mall na sila mamalit karon, guys, because something be happening in Shopee. Yeah, something be happening. Kids are scammed. They're easily bamboozled. Yes. And so, that's why I tell my son, kung naa kay gusto, ipakita lang sa kuha niya, akong i-inspect. Kabalo na siya mag-wishlist, mag-add to cart, pero ako ra check out. Okay. Oh. Okay. Medyo Ano? na-excite ako mga anak. Sige, add to cart. And then, pag abot kay, the 1,000 became nothing. Aww. Can we show a Na-scam sila. sample? Ha? Can we show a sample of the Dili, one... gi-return na. Gi-return Oh, na. gi-return na. Na-refund na. So, Ay, hala ka. I'm so proud of you guys. yes, that's why we be going to the mall and we be getting some new toy from their, not actually their savings. Itagaan gyud siya kwarta sa ihang tito. Oh, that's very nice. Oo, para magpalit og birthday gift and then na-scam man, so buti na lang at na-refund. So, thank you so much, Tito, for the gift, and we are gonna get a gift finally. That's very nice, guys. Very nice. Nya. Gusto ta mag-shoutout, no? Na ako'y gusto i-shoutout. Sige, pag-shout out diha, guys. Ay, unahon sa nato ni si Eden Blank. Oh, sa may gingon Eden Blank. Naminaw siya sa atong Halloween special episode. Ay, oo, ganahan ko ato.
O ganahan sad ko ato. Aha. One of my favorites. Aha. Naminaw siya. Unya ingon siya. Mhm. Wa na ko humana og paminaw kay nahadlo ko atong model kana. Buntag nako tiwason. Guys, sorry jud kayo kung how do kami mag-storytelling. Gwapo jud kay to pagka storytelling. Oo. Muna nahadlok yun daw si Eden Blank. Oh. Kato man tong story na gi-share ni Koy Blank. Oo. Unya mo to unta na paminaw na nimo og tiwas sa adlaw kay bisag dili siya kahadlukan kaayo na episode no pero nagstoryahan na magyapon tag makahadlok. Mga naay isa duha ka makahadlok. Tapos gibutangan pa jud nako og kuan sound effects. Ang nahadlok-hadlok. Nadunggan ako ang sound effects and we appreciate that. I like it. Thank you. Shout out to AirPods there is sa Spotify. Mhm. Kay nanawagan gyud siya sa comments nga i-bookmark ana siya i-bookmark good ning episode mga higala maka-relieve sa mga special Kugmo moments #Kugmo moments nga fully animated pa. Yes. Makahadlok man ang mga ana. Mao gyud to ang pinaka-tinuod nga horror story. Horror story man gina siya. If you experience it, mahadlok man jud ka ma-experience nimo na. So dili na lang dapat na nimo. Dapat mang limpyo jud kag ilong, daw. Ana. So pero di ba pag naman ikugmo kay, di ba ma-feel man na nimo kung nasa gawas sa imong ilong? Ma-curious jud ko guys. Ngano na siya? Ma-feel na nimo Bisag nasa sulod, nasa gawas, ma-feel man nimo. Oh, ma-feel na ko kung nasa sulod. Ay, accumulating. Di ba? Ma-feel man na nimo. Ma-feel nimo na. There's an accumulated amount of Kugmo inside. I'm gonna go get a tissue or wet wipe or something. I gotta go get to a bathroom or something para malimpyo akong nose. But if it's animated outside your nose like this, you should feel it. Pero dili na signal, basig weak lang siya og sense of touch. Basig na siya COVID. Kay COVID man ka to nga time. Nga wala siya sense of touch. Mawala na yung sense of touch sa COVID. Kalain po do'y buwang. Na, apil pa rin na sa symptom. Ambot. Basin. So man no, Alright. Guys, basig, ingon ni Kring Kring, siya man nag-produce karon, wala daw may uluhan. Ano siya? Wala tay uluhan. But I dare you to, freestyle this. No freestyling. No freestyling? Ay, unsa di ay ang atong iuluhan si Kuan? Atong iuluhan ang mga life stories na to ron this week. Unsa may life story nako this week? Ako, wala lang. Wala ko life story this week. Guys, wala may uluhan. Okay lang sa inyo, ha? Dili mo makadungog sa ako ang beautiful voice na sa uluhan. Mga ano. Sige, pagsulti lang. Pero wala tay uluhan. Kalain mo na, ana, uy. Ay, kabalo na ko. Unsa iuluhan? Unsa man? Kani, Sige, go. Isa ka buok. Ako, unsa man ako, Ay, unsa man nimo, ha? Kanina lang. Sige. Unsa ni? Kanang follow up siya sa Jen Barangan. Okay, sige, go. Go. Okay. Sit properly. Put your elbows on the desk. Face the camera. Turn your body sideways. You should be good to go. Okay. Sa uluhan sa atong nagdilaab nga mga balita. Blue taxi nga nasakyan ni Kringkay recently. 5 stars! Og Jen Barangan giaway og mga taga Davao. As usual. Get away imong gibutan. Get away. na autocorrect to get away. Sige, istoryahin mi about sa katong blue taxi na imong nasakyan na 5 stars. Shout out ra unta ni pero gusto nako siya i-main discussion jud. Sige, Kaya go. tungod sa taxi situation diri sa Davao City. Awayon jud ka, Kring. Ready for bashers. Bahala na mo. Okay. Ani ni siya?
Una sa tanan, one morning, we were getting ready to go to school, my son and I. Pertin akong pangita sa iyang ID, wag yun ako makit Asa naman niya mong ID? Pertin dugaya jud na mo, as in, sa kadugay na mo, no? Pertin na mo ka-late. Late man mi adlaw-adlaw, pero kato nga time, we are super late. Like 30 minutes late, tungod sa pagpangita na akong ID. 30 minutes late? It's not the end of the world. Kung exage jugay ka. Basta, Sige, go. sapot na kayo ang actress. Sapot na kayo siya. Tara, oy, manglakaw na lang ta. Manglakaw na tag-school na walay ID. Ay, kabala ka, di lagi ka mapriso. Kaya nabala ka man siya. No ID, no entry. Nabala ka ba? May ding siya tasyan. Oo. O niya, mo to. Ay, kabala ka. O, sige na. Sapot na kayo ang actress. Na kami. Wala pa dyo'y mga taksi kipuno pa dyo'y tanan. Dugay mi nagulat, oy. O niya, naay ni atras. Ni atras siya. Hala, asa man ni siya gikan? Ni atras siya padulong sa amuha ang blue taxi. Okay. Kay ako asyang gipara. Detalyado kayo ang story, guys. Paminaw. Ako asyang gipara di ay kaganina. O niya, naa siya ala, salamat po kaayo. Na, gitagaan ta og kape diri. Salamat po kaayo. Thank you so much. Salamat po. Thank you. O niya, ni atras, kay ako asyang siyang gipara. Pero naaman siya pasahero. Wa ko niya hunongi. O niya, kay dito raman niya gidrop sa unahan ng ihang pasahero. Ni atras siya. Padulong sa amo. Kita ka na nga entrance. Ni atras siya. Red carpet moment. Ni anak ko dang akong anak nga, why was he going backwards? Red carpet moment. Pagsulod na ko sa taxi. Bugnawa, oy. Lamig kay sa feeling kay nagulat gud ka sa init. Excited ka siya mag-story, guys. Paminaw mo. Bugnaw kaayo ang taxi ay. As in, unya magtanaw ko sa surroundings. Kay lang. Unya kay the best part. Uy, kayo siya, guys. The best part, guys. The Weeknd the Young sounds, guys. The Weeknd the Young sounds. Kring, what if horror moment to? Nga naman. Actually, ikaw gyud to ang driver. It was your doppelganger. Drove paatras. Kring gyud to. Waka kabantay sa naong, no? Waka kabantay sa naong. Kabantay ka sa ID. Waka kabantay tanan. Ikaw gyud to, Kring, from another dimension. I found my doppelganger. I found myself from another dimension. I'm gonna drive slowly backwards. Drive. Prut. Ano? Anya. Bug na mo. Number 5. Psh! Anya. Pa-play tag The Weeknd. Sulod mo. Ano ka? Yeah. Ang kring kay na driver from another dimension siya. Ing ana to. Ikaw to. Ako jud to siya, si Manong. Manong naman to. Kabantay de ka nga manong yun. Kabantay ko sa naong. Ay, kabantay de ka. Dito ikaw. sa pagkanaog na namo, nabantayan ako. Pero guys, nagpatugtog siya The Weeknd. Unya ang sunod music, The Weeknd na pod. Unya ang sunod, The Weeknd na pod. Whole album. Playlist good niya on The Weeknd. Playlist. Okay. Playlist good niya. Mm. Happy kay actress na wala akong kasapot. Nakalimtan ako na nabili ng ID. Nakalimtan ako na... So, asa, ang pangutan naman sa tanan, asa gyud yung ID na karon. Nakita na, tabunan ra days towel dito sa balay. Piste man to, oy. Tabunan kaayo siya. Ilalom kaayo, buang man to, oy. Ako anang gibong kagantibok balay. Pero anyway, pagka naog pa jud namo kay mura pa jud ni action og kanta si Uncle. Kabalo siya sa sounds. Kring, ikaw ba, assuming ka nga uncle, what if same age lang mo? Di mura man siya Uncle. Ageist ka. Ay, just ko. I'm sorry. Ageist ka. I'm sorry. Di ba? Sige, driver. Si driver, the Weeknd ang iyang sa wounds. Niya mura pa jud siya ni action og kanta. Di kabalo jud siya sa iyang gipa sounds. I'm so proud of you. I'm so proud of that. Gibutangan ako siya og 5-5 rating. 5 out of 5.
Dapat nga na ang sundugon sa ubang taxi driver sa Davao City. Kay nga no. Mm. Ay wala man ni na plug in man daw. Hala, Mamatay ang laptop. dali! Oh my God! Nga naman! Murag wala nakasaksak og tarong. Wala. Ay, sa likod na, Kring! Ah! Oh my God! Di siya kabalong mo saksak og charger sa laptop. Guys, bulok kayo ko guys. Ay, naka. Oh, anyway, kaya ang mga taxi diri sa Davao, no? Igang, baho, Bahog anso. Tugaw. Bahog anso. Nakasakay kog taxi padulong mig airport, bahog anso. As in, magani ko nasakyan, bahog ihi, gyud, dili lang kay angso. Ay, nakasakay po. May katuman to, bahog ihi. Napoy bahog anso. Niya nakakita dyan kong mineral water nga yellow. Ew! Nakakita dyan kong mineral water nga yellow ang sulod. Guys! Mayor, nanawagan me. Nga, Mayor Baste Duterte. unsa na, irregular rice. Standardized. Ang inyuhang taxis, dapat na regulation. Natay Oo. agency to check them. Oo. Before they can get their whatever license to operate, LTFRB or what, they have to have like a aesthetic check, aircon check, cleanliness check, even hygiene check. Nga na dapat. And naba siya sinsilyo, check. Ano man? Bagbaba po ng driver sometimes. Dapat na sila strap seals, check. Dapat na sila nga ready nga strap seals sa ilang pero kung dili kasi makapalit og strap seals, pwede naman ta magdalag kuan guys, toothbrush ug toothpaste. Manot brush ka bang nagdrive? Lain jud kaayo diri kay ang mga taxi diri klase-klase ang company. I hate how taxis are branded differently. They have different colors, different whatever. Dili sila uniform kay lahi-lahi mang private companies ang taxi. Baste paminawa si Kringkay. Paminawa ko baste. Among Mayor Baste Duterte paminaw kang Kringkay. Sige go. Paminaw. Nanawagan ka. Ang taxi na to diri lahi-lahi ang brand, lahi-lahi ang company. Oo. Lahi-lahi ang standard. Oo. Lahi-lahi color. Oo. Like amoy. Lahi-lahi amoy. Oo. Lahi-lahi kabugnaw. Oo. Na mga driver nga dili managad, na mga driver na okay lang, naapoy na mga driver na tabian ra pod kaayo, di man ko interesado makaistorya nimo koy. Dapat din sila customer service training check. Kung na-feel nimo nga istoryador ang customer, okay, istorya. Kung na-feel nimo nga dili, ayaw po istorya. Kay naay uban ba na kanang naa sila ginapaminaw, brigada ba nakasagaran. Ang ilang ginapaminaw. Unya naatoy ka sa nga giistoryahan sa brigada kay abot sa mga taxi dra sa airport. Niyaw-yaw ra siya kalit. Ana siya. Alangan dili man miganahan mo tambay dira kay naama na sila. Naana sila unsay tawag ni connection sa sulod. Ang mga pasudlon dili katong nagpila, kundi ang katong mga nagpark sa atbang sa Santa Lucia. Sila ang may connection. Sila ang connection. So ang mga gahulat diri sa airport, dugay kaayo nga magulat. Lagot kayo siya, nagyaw-yaw gid siya. Ay, maubaya. So may tubag na ko. Maubaya, mo ko labot yaw. So may tubag na ko. Nga lang good. Ano ba? Oo. Mayor Duterte, Mayor Baste Duterte, kung gusto nimo og kanang mga tao na mo initiate anang agency nga mag-check sa mga taxi drivers, dara siya. Call me. I will quality check. Every month, dapat na quality check. Monthly. Monthly quality Pag dili gani sila, tan-on na to nga, surprise check. Ay, no. Surprise. Kay para pag, spontaneous jud kay para pag open, bawg, ihi. Nga, makita pa nimo ka na, di ba ang driver's seat na ka ng bulsa sa kilid? What if na mineral water bottle na yellow ang sulod? Ew. Yellow from the ihi. Dili pa siya clear nga ihi. Kanang katong orange-orange. Hazy. Orange-orange. Kay kanang naisakit sa bato ba? Ano ba? Kay ingana ng level. Dapat na to nang i-check. Kay para po pag natay mga turista nga, dili turista akong pasabot na mga foreigner, matik. Akong pasabot na turista, kay kanang mga nabitay turista nga gikan og Tarlac, gikan Palawan, gikan Cebu, gikan og Bohol, gikan og
whatever city they're from Mga sa Philippines. kababayan, rapod na Mga to. kababayan na to, ang first impression, taxi. Oh, tama jud ka. First impression ng mga taxi, guys. Mao man ilhang masakyan gikan airport Sige, padulong. bang ingon, ang honest ng mga taxi driver sa Davao, ang honest, honest, bro, wala doon ay sugar. Ay mao ba? O sige lang. Unya na taw-taw. Sige karon na lang no. Pwede man ta mag-uan. Pwede man ta maligo, mga taxi driver. Usahay. Ang uban lang ha, ang uban. Ang uban. Naadyo yung mga uban taxi driver na kanang lain gyud og amoy kay di ay to gikan pa sila natog sa ilang taxi. Mo na Tinugan mo nila ilang nasakyan taxi. kay kadlawon man to mong flight, mo to mo nasakyan nga nagikan siya tulog di pagsulod na mo bog ihi ang taxi. Hugaw pa jud Bakanan. kayo. And at the same time, basa baho. Baho jud. So dapat kung Dili na honest lang ang taxi driver, nice pud unta ipahambog nga honest and mabango and malinis ang mga taxi driver At tugnaw. ang taxi driver ng Davao Tagalog sa tugnaw City. gani. Malamig. Malamig. So, speaking of malamig, unsay gingon ni Jen Barangan? Tagin mo segue. Di ko mo segue, guys. Kabaluan na. Kabaluan ng mga Jen Barangan na mga trending karon. Ang di ay. Di, ani ni siya nag-post si Jen Barangan. Oh. Init daw kaayo na asya sa Davao ba? Right now? Ambot kanus ato. Hmm. Kanang mag-jogging siya. Hmm. Alas 6 sa buntag. Hmm. Oh, according sa Super Balita Davao, basahan eh. Jen Barangan, giinitan sa Davao, igibash! Pausapas ako, guys. Laing hugna na sab sa backlash ang giatubang sa Cebuanang vlogger nga si Jen Barangan human gibutyag nga gibati na siya tumang kainit sa syudad sa Davao sa iyang pagjogging sa alas 6 sa buntag. Ang maong komento ni Jen gitawag sa iyang mga kritiko nga arrogante samtang duna usab may depensa kaniya tungod kay sayo gyud mo sidlak ang adlaw sa Davao kung itandi sa ubang lugar. Giklaro ni Barangan nga ang iyang komento base sa iyang personal nga kasinatian ug wa siya daw tang pasabot sa iyang giluwatang pahayag. Quote from Sunstar Davao. Kana ba natingala ko? Lahi-lahi di ay mo taas ang sun sa different cities in the Philippines. Wala ka kapansin ka, alas 5 pa lang ngit-ngit nagdabaw. Di na ni mo mapansin, 5 p.m. Tungod sa Mount Apo siguro na no. Wala, grabe na siya og mga hypotheses. Unsa di ay na ang Wala ko dahilan? kabalo. Wala gud ko kabalo kung Kung ano si na. co-pilot. Co-pilot. Ngano man? Hala, pwede gud ka mag-microphone sa co-pilot. Karon pa ka, dugay ko. Ay, mag-sign in, get started. First, what can I... Ay, Ako na lang kay, magpasit mastorya up man ako ang siya siya. dayon. Ay, dili. Gusto ko madunggan si co-pilot mo to bag. Kani, wait lang, good. Sige. Hey there, Cindy. How's the world of the living treating you today? The world of the living is treating me today fantastic. That's incredible, Cindy. What's adding the extra shine to your day? Spill the beans. I have a question, like, is it normal for my city to kanang musiga ang sun og sayo versus other cities? Do you understand, Bisaya? Yeah, I get you. It's pretty normal for cities to have different weather vibes going on, even if they are too far apart. Things like geography, elevation, and nearby water bodies can make a big difference. What's the weather like in your city these days? Nag-ulan karon oy. Nag-ulan kusog Ang kaayo. sunset ug sunrise, Ang sunset ug sunrise, nganong lahi nganong lahi laing man nasod? nganong lahi man sa lain city niya sa amo ang city kay sayo kayo mag sunrise then sayo kayo mag Unya, sunset. isa raman ta Philippines. Philippines. Isa raman ta Philippines. Nganong sa laing city na mo sa Philippines kay lahi ang sunrise, lahi ang sunset nga. Sa Aquadri lahi pud ang sunrise, lahi ang sunset sa Davao City.
Oh, you mean the difference in sunrise and sunset times between cities, even those in the same country? That's due to their different longitudes. Time zones cover a broad area, but cities on the eastern edge of a time zone will see sunrise and sunset earlier than those on the western edge. So even though you're all in the Philippines, Davao, being farther east, gets things going a bit earlier than somewhere farther west in the same time zone. It's like getting a head start on the day. Mo ba? Mo gani no. Salamat kaayo co-pilot. Mao lang to. Salamat pag Bisaya og tubag ha. Sige daw. Salamat kaayo. Bye-bye. Walay sapayan, Cindy. Basta ikaw. Kung magkita kaming taawig balik, magtinagalog na sadta, ha? Amping, Cindy. Muna to siya guys. Muna to si Guys. co-pilot guys. Guys, Perminti mi kastoryahan ay anak. Guys, adlaw friends sa mi. si co-pilot guys, nakuratan gyud ko. Sweet kayo no. Hello Cindy. Ano yun? Spill the beans. Oh. Yan gani. Walay sapayan Cindy. Basta ikaw kung magkita tagbalik, magtinagalog na sadta ha. Amping Cindy. Oh. Mali mo spelling sa Cindy ha. Anyway. Cindy mo ang real name. So now you know, I'm exposed. You've been exposed long time, bro. Gani, si mong comment sa Dili Ni Advice. Gani. I use my real name in my Facebook. Karon pa ko kabalo ana, buguag yun ako. Uy, karon pa ko kabalo nga. Kapoy manggog type kring mo na. Di try na ko ng mic. Tubag-tubag ning duha. Tubag-tubag ning duha. Kapoy kig type, guys. Oh, nya mao to nga. So, karon na, nabalaan na ninyo. Ang sunset sa Davao ug sa Cebu, natinga ko ana. So, di are nga nag-comment or nag-live or nag-post si Jen Barangan nga init kay diri sa Davao alas 6 pa man unta ngano init naman kayo diri unya giaway man siya og taga Davao kay mga kuan beta diri sa Davao mga Power Ranger beta diri sa Davao. Kanang, unsa may problema, guys? Ngano, ayaw jud itanan ng taga Davao ha. Wala man ko nasuko kang Jen Barangan maski pag may iganga diri. Tinuod man jud. Tinuod man. Dili ko mugawas og udto kay igang jud kayo. Tinuod ja. Tinuod man na. Mm. Tinuod na siya nga alas 8 pa lang mura nag 12 noon. Tinuod man ay mo ano masuko over po kining uban. O na ay nag-comment sa iyaha o sa Cebu di ay Jen ang 6 AM gasno pa kapamati ba? Guys. Guys, makawalang gana rin yung mga taga Davao usahay ba no? Pasagdi lang ko na naman jud tay sariling mga opinion. Ano masuko man kay Jen Barangan? Unya na apoy nag-comment diri sa Sunstar Balita Davao mismo ka-OA. Hala kalain po ninyo. Guys, normal lang na siya. Ako gani, taga Davao ko, born and raised. I have no provinces. I have no other geolocation whatsoever. I was born here and I was raised here and I'm living here. I'm right now, right here. Igang jud ang Davao. Tinuod na. Ngano man? Tinuod gina. Ngano mga suko man mo? Ako gani no, gusto gud ko ako mga sinina kay black tanan pero dili gina pwede ba? Huy, na lang ko yung na-remember. Gingnan ko sa isa ka former friend. Oh. Napansin ako sa mualing no, black tanan ni mo sa nina. Gingnan ko niya. Oh, mo to nga. Nakakita ko mga white t-shirt sa kumbana akong gikuha tanan para naano po ko'y white. Muna, mga previous episodes, mga puros ko naka-white. Oh, mo na to siya. From my husband. So, balik sa topic. Oh. Giaway si Jen Barangan og taga Davao kay dili mi masukat. Gwapo diri, perfect diri sa Davao City. Pati ang sunrise, perfect diri sa Davao City. Order in the cart. Ay, di ko ka mahug na po akong mic. Di, guys, Davao City. Ay, musig pangaway. Labi na kung countrymen ra ninyo. Inyong kalaban. Mura mo. Yun sa mamong Jen Barangan. Kumuingon ko. Ako ha. Taga Davao man yun. Kumuingon ko. Iga nga dres sa Davao. Uy. Awayan po ko ninyo. Wala tay. Dili ta pwede. Guys, wala tay word na opinion diri. Wala, dili sila masugot. Dili mo musugot na. Dapat perfect ang Davao City. Dapat perfect ang atong sunrise. Perfect pud among sunset. Perfect among taxi. Perfect ang kabugnaw sa aircon sa taxi. Perfect tanan food. Perfect among gobyerno. Perfect among dalan. Perfect among balay. Perfect ang weather. Wala nagaulan.
Wala nagaulan guys, wala nagaulan, pero nagaulan karon. Wala jud diri problema, walay earthquake, walay mga unsa pa na diha. Di ba? Perfect diri sa Davao, Ingana guys. di ingana di ay kalain pud ninyo. Kamo ay kulang na sila sa kuan. Palaway gini mga Davao. Ah, Nakahinomdom ka? wala ko kay nomdom. Si TG? Oh, katong giaway niya ang dili niya giaway. Giaway siya. Kuan lang nag-vlog siya nga ang mga taxi driver daw Di mo ngambyo. di mangambyo. Way Napadoy sinsilyo dala. kulang daw og 5 ang kambyo or kulang og 50 nya anes kuno di ba anes. Pero kulang man daw. Nya giaway ninyo siya mga taga Davao City. Except giaway siya. ako, wala ko nangaway. Wala na mo siya giaway si TG. So pila man ta ka pila population sa Davao? 7 million minus 2. Wala mi appeal. We Ayaw don't mi ninyo hate appeal. TG. We don't hate TG. We love him. Him. Oh. Right. Oh. Sige, go. Ay, kamo, kung mangaway mo sa kuha, muyin kog igang ang Davao City. Tinood ba ya? Muyin Tinood kog, yun na. muyin kog, dili limpyo ang Davao City. Kana, controversial pod na. Kay di ba, cleanest city. Mao ba? Davao City. Wala ko kabalo na. Ha? Wala ko kabalo na cleanest city di ang Davao. They consider it to be one of the cleanest. Mao ba? I agree, but at some level nga kanang dili pud tanan. Dili tanan dalan limpyo. Nagya po'y bawog anso nga street, guys. Naa. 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 Naa lagi. Naa lagi tuos ko. Just like all cities. Just like all yes. Siguro we are better sa cleanliness at some level na ingana. Pero dili tanan, guys. Naman gyapon hugaw. Dawato ninyo. So kung gigangan si Jen Barangan, tinuod jud probably na siya kay ako gigangan man pugod res Davao. Mo gani ganahan kog Foggy Place. I mentioned it in the last episode, right? You mentioned it Yeah, I did. lots of times. Lots of times. I love it. I love foggy places because it's the only way we can escape the heat from Davao City. Kung bitong ganahan mo ulaag buda ay ko igna. To ay ko ni zaman mag-ate magplastikay ta dire. Ay magpolta. Do you like Buddha? Ay unsa man? Trap question man na. Do you like Buddha? And Asa ka gusto mo laag? Mountains or beaches? sige. Trip laagan. Pero unya na ni i-post. Okay. Sa Spotify man ni Kung i-post. si Jen Barangan mo ingon og igang ang Davao City, dili na siya angay awayon, guys. Sagdira na siya. Tawa mo sikat pa nagsamot tas mo kuan pag yun na musikat og samot tas mo dato og samot kamo ray na pildi. Pildi ra gyapon mo. Tama. Awaya mibi. Para mo sikat. Dili mo ko gusto masikat, guys. Pero kung masikat ko, wala ko mahimo. Dili. Ay, sagdi lang lagi. Sige, next topic ta. Naman kay main discussion, di ba? Gusto ko magstoryahan ay og childhood. Sige, go. What's something from your childhood that kids today will never experience? Kay lahi naman ron ang panahon. Ana man gyud na maglahi man gyud na ang panahon. Ako. What's something from my childhood that kids today will never experience? Of course, the first thing that comes to mind being a music lover is CDs. CDs and tapes. Obsolete na. Wala. Ay, Even DVDs. ay uno. Pero nakatesting mo Betamax. Sila wala. Basig nato yung mga listeners ba no nga medyo younger millennials na and they've never seen a VHS or a Betamax. No? Basin lang, no? That's my contribution for this topic. Ako kay related pud ana. Siya man. They're never gonna experience manually recording your favorite songs from the radio Oo, mag-atang. and getting annoyed that the DJ talks too early. Gani. Masapaw sa imong perfect recording.
Unya, dugangan pa dyan na nila o kanagong sarili nilang branding. Oh. Meow, meow. Pero wala man kayo na nauso sa una. Pero kato lang ang kalagutan sa una kay mo istorya pa sila niya, isugod na nila ang song, paghilom na. Unya mo paghapit na mo man ang song, mo istorya sila. Paghilom sa. Mo to. Dili na mahitabo sa mga radyo. Dili. Radios will have to DJs always has something to say in the beginning and the last part of the song. Napa isa. Unsa man? Napakoy contribution. Unsa man? Dili nila ma-experience karon. Manually writing the lyrics to your favorite songs. Manually writing the lyrics to your favorite song. Oh, yes, of course. Play. Right. Shh. Play na po. Pause. Right. right. Play. Pause. Kanang mga bone thugs and harmony. break down. Steady breaking me on down. Steady breaking me on down. Sulat. Sulat. Niya pagamal sa sugod ana. Basta You called yesterday. You called yesterday. Stop. You called yesterday. Play. And basically say stop. Unya Sulat. wala pag yun mo to nakuha. Unsa ganito? Rewind. Mga nonchalant na word nabi diha. Oo, tama. Diba? So mo nang nonchalant. Nonchalant. Wala makakabalo kay we don't have Google. Wala Google. Wala tayong mapangutan-an na co-pilot. Mga to misa kuan. Mangita pa mi og thesaurus. Dictionary. Natay dictionary sa balay sa una. Na. Natay thesaurus o dictionary. Thesaurus. Rhinoceros. Dili na nila ma-experience karon kay ngano. Dali na lang kayo. Wala sila thesaurus! Ay, wala sila thesaurus. Wala! Di sila kabalo sa ng thesaurus and atlas. Kay kuan naman And ron. dictionary. Google naman ron. Google naman ron. Oh. Yung makabisaya pa jud ka kang co-pilot. Wala na. Obsolete ng thesaurus ug atlas ug dictionary. Kay mo kuan na lamang kang co-pilot. Define nonchalant. Define exuberating. Gani no. So, Yeah, guys. yun. Nalang ko iingon ba like katong mga tigwang pasatua like boomers. Moingon man na sila what's something from our childhood mga boomers that millennials will never experience. Siguro vinyl. Kaya naman tayo vinyl player sa una. Natay vinyl player sa una kring kauban atong akay nga speaker. Pero wala nako siya na. Dagan kay tag vinyl, di ba? Oo. Dagan tag vinyl more stack. It's like a library of vinyl. Pero wala na ko na na-experience na mag-play kay guba man yata to. Guba to siya. Wala ko naabtan nga nag-work pa siya. Nice to siya. Pero wala ta kabalo nga it will be priceless. A classic ngano today. gipanglabay. Kuan to siya kana we took everything for granted. Sa Ang una. mga vinyl sa mong lolo naman dito sigurong uban. Napa daw, ingon si kuya, napa daw dito. Sige, gwapo na siya, guys. Asa lagi to akong Linkin Park ug Westlife na tape lagi dito ba? Napagyud ko Teban and Goliath na tape sa una. Sa to? Security guard. Oy, na mga comment. Ay, si Tear Blank. Hello, Tear Blank! Laser disc pa. Laser disc? RIP. Mao pa na ang tawag sa CD sa una, laser disc? Mao ba na? What night childcraft food? Ikaw, saan na? Saan ang childcraft? Childcraft. Ay, saan ang childcraft? Ito bagon ka na to doon. Murag ungo. And then, ang mga bata karon, 'di ba, ang ilang mga experience karon kay kanang ilang assignments kay mag-Google, mag-Copilot, mag-YouTube, ano ba. Pero sa tuwa sa una, mag-assignment is wala jud manumano jud, guys. Wala. Pero kung naay resources manggaling nga maduan, it's the library. The library. And we couldn't find anything sa library. Uy, ma-distract ko sa library kay Kadagan kaayo. Syempre kay moato ka dito, ay may assignment moato ka. Tapos dagan kayo gwapo nga libro nga basahon nimo kanang ma-distract ko. Di na ko malimtan. Nadyo ko yung mga libro sa Ford Academy. So sorry. Sirado na bita mo. Kana Ford Academy of the Arts na school sa Buhangin sa una. Nagsira na sila, guys. Pero that was my
alma mater's elementary. Ah. And I borrowed some books. I'm sure I didn't return some of them. Pero Wala mo giuli. some of them probably, pero di ko makalimot. Dahil ko gibasa nga libro gikan diha. Nagan ko gipanghiram. Ah. Alam mga wala. Dito na ko first na read ang Fish and Chips. Fish and chips? Ano sa mani? Fish and Chips. Na-read lang na ko niya. Ang mga libro sa una kay ang uban walay graphic, walay images. Ah. So Fish and Chips. Fish niya na chips buang. Wala lang. Reader man mi sa una, guys. Basta millennial gani, you have no choice. You have to be a Wala reader. mo kay choice. Reader gyud Reader ka. jud. So, I think we're the last generation to read. Ah. I think. I like that. We're superior. We're better than you. We read. We read textbooks. We read everything. Ay, may lingaw. I mean, Ah. someone me. Mag-read me. Kids version of encyclopedia dito sa una. Nas among school library. Child Ay, craft. encyclopedia po ako ang ganahan. Nami mga encyclopedia, guys. Sa atong mga library sa una. Encyclopedia akong ganahan. Si a husband, nagi siya sila encyclopedia silang balay hantud karon. Ay, di ba naaman na yung mga ahinti na magsuroy-suroy, mamaligyag encyclopedia? Oo. Hulug-hulugan ra nimo. Oo. Ang atua sa una kay gibalik ni mami kay pobre man ta sa una no, wala na niya nahuman og bayad. Oo. Pero may nalang bright yung mga anak, dili na kailangan og encyclopedia. Na-rescue ta ka, ma'am! Na-rescue ta kami. Unsa pa man, ang mga dili nila ma-experience. Naadere, ana siya. Kuya wa po niya og username oy. Unsa man? Si stupid fuck. Stupid frock. Ana siya, having to remember everyone's phone number and also sharing one phone with the whole family or house. Hard to imagine doing that now. Only one call at a time. LOL. Oy, ka-memorize pa ko sa atong telephone number sa gamay na. Ako fun. Sige daw, dungan daw ta kung tinuod ba yun. 1, 2, 3, go. 2410935. Wala! Tawagin ninyo, guys! Tawagin ninyo kasi mo tubag. Kalaki sa kay mo tubag ron. PLDT to. Hala, sorry kayo kung kinsa man ka kung gi-recycle nila ang number. Oh, gani. Basin na, yung manawag ang uyab di kuya. No, nandyan si Chester. Char lang. Babaan ni mo ang Dili, uyab ni kuya. ulo mababaan. Yan! Ano po na nawag? Ano ba? Not just one person, but Ulo, 2 kaayo, and uy. 3 girlfriends at the same time. You're exposed! Dili, wala. Ay, bot-bot ra natin. Bot na. Sa una ba? Naamang gyud tay mga kairing-iring sa una. Ako na ma'am, I'm exposed now. Na ako'y kairing-iring man ano. Unya ulaw kaayo man kabalo man pud siguro mo kay ang phone naa sa sala. Kabalo gyud mo mga muadto ko sa sala and everybody's going to hear our conversations with my iring-iring katong high school. Like everybody can hear your conversations. How awkward is it now? Wala, may privacy sa una. Wala privacy sa una? Wala. Wala. Anya mo ana ni ana man to si kuan sa una kanang akong igagaw. Te, nanawas kuan. Tapad mi. Istorya. Anya tapad pud si kinsa pa na akong kauban ras balay kay naa sa sala gani ang telephone gani no. Awkward ana oy. Oo. Gani, nga naman jud na. Funny, it's funny. Tapos kailangan mo memorize ang number sa mga tao ana. Si Naknak sa una, akong husband, wala man ko yung cellphone. Tawagan ko niya sa telepon. Yan, tawag siya sa payphone. Kaya wala man sila yung telepon. Sa payphone? Tawag na siya, hello. Pwede kay darling. Wala. Ako good. Pakiingon lang nga, nagulat na ko diri. Padulong na! Batang dayan. Maldita kayo. Ay, napakoy na inunduman. Ano man? Sa una. Kanan about telephone. Ano man? Nanawag no. Anak ko, hello. Muna siya, hello. Hello, bata pa man. Sige. Anya, anak siya. Dahil sa Davao Light ni Day, palihog pa kog. Sa Davao Light ni Day, palihog kog check sa inyong metrohan, be. Nga naman. Kung nagdagan pa ba? Ay, kabalo na ko, ana. Imo na nang giingon sa ako, Ano na ako? I-check sabi kung nagdagan pa. Na-assure authority ba? Asa man na metrohan, mo ko kabalo. Tanawa na anak sa mga poste ninyo. Tanawa na dara.
Moto. I-check na ko. Dagan ko sa gawas. Nidagan ko sa gawas ha. I-check na ko. O, tuyok-tuyok pa pa. Balik ko sa telepon. Hello? O, unsa man? O, nagdagan pa. Ang metron. Ano siya? Ano siya? Gukda. O pag naman ang joke, sige na siya katawa. Unsa man pagkasabot? Ako adi itong uncle. Wow, to si Tububoy. Siya Rest in din. peace. Wow, Binuangan rest ra in ka. peace. Hindi binuangan ra ka. Lagot ka ayo ha. Ako ma-remember po ano mga telepon no kay daghan ma-remember ng telepon. Ah. Oh. Ako ma-remember ano atong silingan sig tawag. Yan naman manawag. Mag-spam call sa tuwa. Ay, ano naman? Kay ambot niya, mag-spam call lang siya. Oh. Sig panawag. Ay, nakakrush guro na sa imo ha. Katong nakakrush mo ha. Ambot lang bitaw. Basta kay sige siya panawag saban ni mami. Oh. Kasaban ni mami, yang gi adto dito. Ing na si kuan nga dili nam sig panawag. Maski wala gumi kabalo kung siya ba jud ang nanawag kay di ba na mo tingog. Ah. Spam calls kay kanang hello niya di mo tabag mo na lang. Di ka creepy ana oy. Murag tala. Drop call ana. Tararing chok. Na at one point nagka-caller ID man ta. So nabalaan jud kung kinsa to. Mo to siyang naitabo. Anyway, unsa pa man ang mga dili ma-experience sa mga kids karon na almost on the daily gina-experience nato. Kani being able to be gone for the entire day in the city, out on my bicycle with no cell phone and no way for anyone to get a hold of me. Just out living life for the day. Just be home by dark. You're Tinuod out. na siya. Tinuod na siya. You're out. Your mom I cannot think we've contact you. discussed this before na kana lang specifically. Ah. Like even if you don't have cell phones, as us millennials can meet. Kay kanang ingana ba misa kung husband sa una, daman toy time na wala jud mi mga cellphone katong sa way back 2005, 2006. Way mga cellphone pa, landline pa lang man po atong time. Magkita mi, magsabot lang mi the day before like ugma magkita na pud ta let's say sa Juan Luna Street 3 p.m. with no further discussion whatsoever. Basta kay pagkaugma 3 p.m. magkita gyud mi dito. Ingana ra na siya kasimple guys. Sa unang panahon. Ingana ra na siya kasimple. Dili na siya kanang kuan. Kailangan og cellphone. Karon masking na cellphone halos di pa mo mag-abot. Bago lang na naitabo. Katong last week, di ba nag-live ta? Tapos ayun ko, mulakaw ko kring kay mag-meet mi sa akong friends. Kay kuando mi mag-eat all you can. Ay, kanang samgyup. Usobe na. Buffet. Usobe na sa Pilipinas, kanang mga samgyupsal restaurants. Nagsabot mi nga 4 p.m. na dito. And then, na-move to 5 p.m. Naanak ko dito 5 p.m. Wala pa sila. Nangabot sila around 6:30 p.m. Amazing. I'm so proud of your friend group. Nanagani mi group chat. Nanagani kuan. Yeah. John, if you're listening. si Gipanganlan. si Don ug si Miri ug si Adson mga hinayan kay Mang Lihok. And so, pero all is well. Nagkita ramang gyapon and the day went by very, very well. But it's just, I'm showing you a contrast between katong way cellphone, magkita jud on time, pero katong na mga cellphone, wa jud pag-asa. Ay, no. Tama gina. Tama man jud na. Sige, what else do kids can't, I mean, what else mga sana buhaton sa ginabuhat nato sa una nga dili ma-experience sa mga kids. Kaning dashing to the bathroom during the commercials and hearing your friend shout from the living room, "It's starting again!" Naamang gyapon na ron? Naron, di ba pwede naman ni mo i-pause good ron? Sa una kay wala may pause kasi sa TV. Ay, dili. Sorry, mali ko. Sige, go. Wala day na ron. Kaya pwede ra day i-pause ang mga shows. Pwede ra i-pause ang mga show karon. Unya, sa unang panahon, kahiuna kayo ka, pero thrilling na kayo. Thrilling na kayo. Unya, pag commercial na, dito pa ka magdagandagan mong tanan, unsa pa mo, mag-CR pa mo dara. Unya, dapat makabalik mo before the show starts again. Gani. Wala lang makarelate lang ko anang time ba kanang karon na niha karon dili sa una kanang mag-play good kag YouTube
Oh. Tay nagtanong kog tiny desk. Oh. Yan mo play commercial og kalit. Oh, dapat para madaog ko, di ko mo tan-o sa commercial. Mag-CR sa ko, guys. Or magluto ba ko, na padayon basta dili lang jud ako matanawan ng commercial niya. Oh. Nya, kanang akong algorithm nako kay kuan biya na buskag. Buskag mo algorithm, walay niche na, guys. Diretso na from software to gambling to maski unsa mo mong topic diri siguro madunggan sa akong cellphone or My co-pilot is literally snitching upon us. gani. So maski unsa tong topic diri niya, kung say topic mo mo gawas. Sumbong na ni co-pilot sa mga advertisers. Moyong kog gripo, mag-show na po ng mga gripo. Moyong kog shower, show kog shower. Moyong kog mantika, mag-show og mga mantika sa akong mga ads. So, ano ba, kanang para dili madaog, magkuan ko kanang, I will look away and do something else. Nanabaya daw, moabotay nga technology. Ano man? Pag mo look away ka, ma-pause ang advertisement. Ah! Grabe, oy! Moabotay na nga technology na. Uy guys, saba na pud mo. Close the door. At ngayon niya na. Uy, grabe pud. Uy, kay nabayay technology ang Nvidia. Karon nga kanang ambot ko sa Nvidia ba na kay kanagong mga vlogger. Nya mo tanong mo dyan sa camera para sa ko Karon nagtanong ko sa imo. Pero na technology ang Nvidia nga ang imong pupil or the iris or some what is this called? Kanang black. Kanang brown eyes nimo, green eyes, whatever Iris eyes. guro na. Even if I'm looking at you, it will still look at the camera. Kalain na. Kay para murag ang purpose niya is to help vloggers who are reading from a script, from a teleprompter. So diri ang teleprompter niya medyo layo, dili kayo kutahay nagbasa ka unya nadiri ang teleprompter sa kilid. So dili kayo kakatan-o sa camera, but with that technology, you can read your script from the side and then your eyes are still looking at the camera. Lain na ay. Yes, I've learned that around 2022. So, advanced na siguro na ron. Kay 2 years after naman. Lain na ay. Naay nga na kuan guys, technology guys. Pero ang imo ang gi-describe baka nang habang nagatanaw ka sa imong iris. Tanaw yap. Sa camera. Agani. Parang nalibog ko ato sa. Pero para lang to siya sa mga para sa mga naay ginabasa di. Para lang to siya sa ingana. Ay, pumo pag binugo. Kanipod si Kring-Kring. Era pug kaayo ni siya. Alright. What else? Playing video games, having no idea where to go, and having no tools to figure it out. Dagan kahit ang mga video game gina-play na kanang wata ka bloa sa mo adto. Walay onboarding ba? Walay tutorial. Walay guide, walay cheats. Wala. Like kanang unsay buhaton next. Wala. Sa una manula ta og kanang di na ko malimtan no, ang favorite moment nako kay kanang magdula akong kuya sa unang panahon ba. Magdula akong kuya og kanang mga horror games. Nya mo tan-aw lang ko. Gani kana. Mana akong mga ganahan. Unya, unsa to nga kuan Resident Evil to na game? Wala jud mi kabalo ko unsay buhaton next. You figure it out. You work it out. Si kuya ang magdula, kami man lantaw sa likod. Di kita ang coach. Pislita na. Tanawa daw na. Dito ana. Sulod diha. Naagyo to certain. Wala pa nimo na baliki kay wala pa nimo na agian. Ana. Daghan kaayo siya og coach. Resident Evil, Silent Hill. Ang sa to na game niya, naatoy certain good na stage ba na wa gyud pa kabalo unsay buhaton guys, next. pangitaro guna ninyo ng karaan na kay na game wa joy guide. Ako pero nahuman nako siya no this 2020 katong pandemic. How did you play it? Kanang Emulator. Kay gipakita nako kay grade 5 or grade 6 ko ginadula na sa PS1 yan na may PS1 nga tindahan ng sa may buhangin ba ginadtuan na mo ni Kuya Kois Sa Carnation. sa Carnation ginadulaan na mo na diyan yan na sila dula nga D i-google Just the letter D. Google horror game na siya sa PS1 PlayStation 1 game. na frustrate ko kay naniguang ko wag yun ako na nahuman nga game mo ko kabalo sa ending mystery horror manggod to niya kartong pandemic daghan man kay tag time na undang beta tanan og work. So what I did is I searched for it, emulated, then nakadula ko nahuman jud nako siya. Dan, what do you think?
the graphics are very hard to Pangit ka Mga ayo no? Minecraft na mas worse pa sa Minecraft ba? Gwapo na kayo na sa una ba nga by our standards sa una pero karon mo tanaw ka pangita graphics eh. Oh, gidula gyud ako na dagan kay ko gibalikan na mga game nga humanon ako ni Vicky, wala ko ni nahuman. Bomberman. Wala na human sa Oo, una. sa una wala ko nahuman ang Bomberman, gihuman ako siya tong pandemic o katong sa patong human na game. Nako gipanghuman na game. Ay, Island Adventure, Islander. Islander, Oh. kanang murag si Super Mario. Kanang Gani. Kanang Murag si Super nagdayaper, Mario kanang ng- nagdayaper muna. Nagdayaper. O niya, guys, gidulan ako siya tong pandemic. Wala gyapon ako nahuman. Lisod kaayo. Lisod kayo mga dula sa una oy. Lisod kaayo siya. Oo, ay kay ko no. Lisod kaayo to mga dula sa una dili ka kalapos. Grabe. So mo to siya, guys. What else? Kaning isa, having to come up with your own entertainment. Just you and the neighbor kids and your siblings trying to find something to do with the endless days of summer when you couldn't sit inside because your mom didn't want you underfoot and pestering her for things. Everyone coming up with and negotiating for their favorite ideas until you all agreed on something and then executing that plan and then repeating the process over and over again. I think it was good for us and kids don't really do it anymore. No, they don't. They don't do it anymore and na ko yung mga core memory ana. For example, dito na ko natun-an nga nami silingan guys nga kanang kabalo siya magluto ba. Oh. Pero pareha siya edad nako. Oh. Pero usa pa mga edad nako ato grade 3 is 9 years old, right? Oh. 9 years old ko di ko kabalo magluto no. Pero siya kabalo siya niya dula mi siya gisugo ko niya mangwa do ko og kanang malunggay. Oh. Nangwa og malunggay niya. Na sila kamatis daan, gislice. Kato lang, kamatis ug malunggay, nya naay ka ng karaan gud nga used good na can sa sardinas. Oh. Gipatong sa bato, nya naghaling dito sa ilalom og kahoy sa bato, gipatong ang can of sardines nga empty, gibutangan og tubig, gibutangan og katong malunggay nga akong gihagpat og ang kamatis. Giserve na mo sa mo mga bowl. Tilaw-tilaw na mo lami boyo. Oh. Dito ko nakatuon nga ay mao na siyang sugod sa mga tinola moments. Oh. Tinolang tubig. Kamunggay o kamatis. Kamunggay na og kamatis. Nalingaw ko. Core memory to siya. Lahi po na akong core memory. Asa man? Kay kagubatan ba ya ang ato ang childhood home? Dito mi manaka tanan. Uban ta or dili? Lahi Asa akong man? kauban. Asa man? Manaka dito sa bungtod. Nya. Hantod maabot sa pika side. Nya. Nya siguro dugay kaayo mi nawala. Kita mi hala ni apas naman ni amo ang mama, si kuya kuan ug si kuya Nangapa sa mga adults. nangapa sa mga adults. Kay dugay kay mo. Kay ambot kay asa na daw mi. Nya, Oh. ay naglingaw-lingaw ra mi diri sa forest. Sa forest masa kagubatan sa likod sa palay. Kay kana mo na ang amo ang entertainment kay walay entertainment. Buyan ka nothing to do. Napakoy isa core memory. Mm. Akong childhood BFF, Paula. Shout out. Shout out. Paula. Mo'y tigkat-kat og mangga. Ay, Nya magdalam ko anag malong. Magdala man ko anag malong. Oh. Kung wala gyud ko dala malong, sanina na lang nako ana. Oh. Sandu darling. ah. Tigsalo ra ko. Ay, Kaya mukat-kat man na siya niya mo panghulog niya tong mga mangga nga kanang mga buwak-liso nga mangga lami kayo. oo, no. Oo. Ipanghulog ra na niya ako tigsalo. Ah. Ipagkaman panita na mo na tanan isa ka planggana nga mangga. Miyana, oy. Hurot na mo na sa una. Miyana, oy. Naglaway na ko. Miyana, oy. Lami kayo no? Naglaway na ko. Miyana, oy. Lami kayo no? Naglaway na ko. Manaka og mga bungtod, manaka og mga punuan, ana ang mga lingaw sa una ka wala mabay. Entertainment. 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 Anya. Asa pa man? Maura to, ako ma-share na ka ng resonates with me. Yeah. Really nicely. Yeah. Yes. Maka-remember mo guys, ginapasayaw mo sa mga party? Ay, God. Millennials, everyone is a victim. Every single millennial has danced. Akong kuya gani, nakadance po na, ayog, expose na kayo, din ay. Ning dance po na, og katong wifey nga song.
Ay, wifey ba to? Dili. Too close. Too close di ay, baby, when we're crying, I get so excited. Nagsayaw sila sa stage, guys. For the Academy. Sayaw akong kuya. Ako daghan kay kong sayaw sa Food Academy, guys. Hoy, nag-choreograph po doon ka sa amo, Mo ba? Na-choreograph ko? Westlife, when you're looking like that. Ah. How am I supposed to leave you now when you're looking like that? Nag-choreograph ka sa amo, kay sayaw na mo sa musilingan nga dato. Ay, bitaw. Nice to siya. Dito sa insect. Sa insect. Kung tagiyag butilyahan. Specific kayo. Nga. Di ba, nakasayaw mong tanan, no? Nakasayaw po mi. Man na. Ang wala ni sayaw, wala na invite sa party. Uy kayo siya, wala siya ga-invite. Nagunsa kaya siya kung wala lingaw sa unang panahon ba? Nagunsa kaya ang mga kuan? Basig rich kid. Basig na siya computer. Sa bagay po, no? Sa bagay. Na ako'y ma-remember pa, isa pa. Speaking of computer. Na sila computer. Kay ilang, ang kuya niya, katong ningon, pobre! Ba? Mo to siya. Katong mismong ningon, pobre! Katong mismo siya, na siya computer, kay ihang course, ato nga time is computer engineering, manyata. Tapos na siya computer niya. Sometimes, wala siya sa balay, agaron ko sa iyang mga manghod, na friends na to at the time. Di ba, friends ni mo, tong yung manghod, friends ako ang manghod, ano ba. So, pato ni dito magdula, may pinball. Sa Microsoft Windows. Pinball. Lingaw na kayo. Pila po ka oras ma-spend, ana ba? As in. Na-realize na ako, no, na dito may magtambay, no, sa ilang computer kung mabakante ba. Kunya, dito na ako na-learn nga, dili di ay na pwede ibtun sa saksakanan ang computer dayon. It has to be shut down from the thing. Dito na ako na-learn. Now you know. So guys, saman, diri ra ta kutob. Murag diri ra ta kutob. Diri ra ta kutob. By the way, we have already published the episode 32. Unta maapas na kring episode 33. And then this is now episode what? 34. So, yes, we have come a long way from episode 0. Yes, and from nothing to something. From nothing to a little bit of nothing. No, a little bit of something. A little bit of something. So, na siya, ay. Basta proud kayo mi guys, nga masking wala dyan mi pulos, pero at least, di ba, naka-resonate man po mi sa audience, sa uban. Wala gani mi have you noticed that I didn't invite my friends to like my page? Dili Ni Advice. Wala ko nang invite. Kay gusto na ko organic kayo, bahalag very niche kayo ang tao nga kanang mag-like lang, pero at least wala ko invite. Nag-like yun siya, kusa niya nag-like. Because they specifically looked for it. Or they specifically like our content. It's, ang Dili Ni Advice lang content is my kind of content. Ang gusto namo, kato June, amo ang audience. Kaya useless kayo mang-invite, guys. Nga na kay 3,000 likes and then 2,900 of them don't like you. Mao gani, useless. Useless. So, katong mga nag-follow sa mo, although 100 plus lang na for now, pero kabalo jud mi nga. Take paminaw. And actually, Kring, sa Facebook man akong pasabot. Sa Spotify, almost 300 naman atong subscribers. Amazing! Yes! Kinabi yung ubang tao walay Facebook. Gani, So no? Spotify lang mami now, very private person. They have no social media. And I acknowledge that. And that's good for you. We love you. And yes, we love you. And so, we are very, very proud from having started with nothing and then now we have something. Yeah, from naan sa saan. Episode 34. Yes. Kabalo ba ka? Wala ko Ako, kabalo. Wala ko kabalo. Ana siya. Why do you want to record anyway? Ano mo anak? Niya. Why do you want to record anyway? Ano. Ko. Because Tita and I have to record something to post it for our podcast, remember? Ano. Ano siya. Why do you have a podcast anyway? Kuan gyud kaniya Kring kanang HR gyud kaniya. Kanang question kaniya one by one. Go. Unya anak ko, because Tita and I like to talk. Ano siya? You can do that without recording. You can talk without recording. Gitrap question kaniya. Next. Well, we like people to watch us. What? Ana din siya. Well, it's not working. Gawin mo na akong subscriber sa YouTube.
Ikaw lain po ng bata. It's not working na. Mabunali ng bata. Dali ay. Oh, ana siya. Kay mabala ka dyan siya sa to subscriber sa YouTube. Di nga naman dyan na. Gay naman ako siya. Ay nga naman dyan na. Si Mr. Beast asa din na nagsugod. Oh. Zero din na siya nagsugod. Ay, Oh. zero. One, pila na yung subscriber ron? 200, 300 million? Wala ko balo. Oh, kutay, 200 million yung subscriber. Oh, di nagsugod siya sa 200 million. Oh, gani, no? He surely started from zero. Everybody started from something. Yes. From nothing. Yes. Si Kwadya. Si Gary Vaynerchuk. Oh. Gary V. Si Gary V. Yes, Gary V jud siya. Gary V jud ang iyang nickname sa social media. Yang signature, Gary V. Gary V. Oh, Gary V. Nagsugod na siya YouTube, guys. Dugay na, 2006. Tapos, nag-upload siya og videos daily. Nag-review lang siya og wine. I don't know if it's daily, pero frequent yun kayo siya mag-upload. Nag-review lang siya og wine. Kani nga bottle, I'm gonna taste it. Yan, mag-comment siya on say taste, ana. And look at him now. I'm not saying he's a really, really good guy. He probably has a lot of flaws. Pero, ang hustle niya ba, the way he started with nothing is very inspiring. Let's admire the hustle, not necessarily the man. We don't care about the man. Just I don't the care about hustle. the man. I just care about the process. I know it's a tough process, but we'll get there. Tell that to your child. Yes, I've been telling him. I've been telling him. Don't worry, I'm gonna explain. O gani. Hyper kay me guys, no? Order in the court. Kasi mahug akong mic para sa una ba? Alright. Guys, mo lang to kay mulakaw mi, mo ato kog mall kay mamalito ko mga anak og something for themselves kay nakaipon sila from their savings and the other one has money for gift. Congratulations. Yes. Sa next episode, ang gusto na ko may tabuon ta ba kay mag-interview na po ta guest pero wala man tay mga naka-line up, no? Wala tayo line up. Wala tay line up. Pwede na to i-interview ka diri atong mga bana. Pwede po. Ambot lang kung manugot sila. Di yun na manugot. Lisod kayo. Naka-timing man gud sila nga ang mga asawa nila kay mga hyper. Naka-timing gud sila. So guys, bawo na to guys. Salamat kayo magkuan na ta. Vote in the poll. What is the poll? Katong triple agan. Vote in the poll! Ay, soundtrack. Sige, usab. Okay. Vote in the poll! Pabasa ako. Asa inyong trip laagan ng mga taga Davao? Mountains or beaches? Og ang pangutana. Unsa ang inyuha mga childhood experiences na murag dili na ma-experience sa kabataan karon? Comment mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Sound effects. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Og, patanaw ako. Og, basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us, don't worry. Submissions are anonymous, di mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. It's a real website, guys. It's a real website. Yes! Okay, goodbye, guys. Thank you so much to all listeners. We love you so much. Bye!